Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. O karon mga igala, niya ang nagirapos ng mga sumpay ng sugilanon nga naguluhan. Dili ko gwapo, tutuki lang. Miss, ado na be kay laing tao nga kinahanglan pasalamatan. Nga maugayoy nagsumpay sa imong kinabuhi kay midnight man og dugo. Tungod kay ubos naman kayong imong pletlet. Ha? Kinsay nagdonar og dugo para nako. Si Franco, miss. Si Franco? Tinuoda, Miss Babes. Si Franco ang nidonate og dugo para iabono nimo. Parehas mo og tipo sa dugo. Type A+. Si Franco? Oh, miss. Og asa siya karon? Ganihara siyang nibiya, miss. Ang bayad. Gibayaran ba ninyo? Nag-amot tayo, mi. Niabot og 3,000 ang among amot. Amot ang ibayad niya, pero wa man niya dawata. Wa niya dawata. Tungod kay Gamayra. Ala, dili tingali, miss. Uy. Unsa? Gibakakan ako siya. Unsay buot imong ipasabot, Chris? Wala ko sa sultihin nga. Ikaw ang nagdugo. Nga naman. Tungod kinasutan ako nga medyo naiubos mo siya nimo. Tungod kay imo mo siyang ikasaban. Nahiubos siya? Amo siyang kitawgan nga padtuon sa bahay. Aron mahilot ka. Pero nibalibad man siya. Mao ba? Matong gibakakan ako siya. Gibatuon ako nga usa ka bata ang nagdugo. Kaya sakit og dingge. Siya ang nidonate og dugo para nako. Pero kung nahibaw pa siya, tingali, dili siya mo donate. Mo donate tingali gihapon, Miss Babes, oy. Dili tingali. Mitanaw pa magani siya ni mo, miss. Misulod siya din sa imuhang nahimutangan nga lawak. Pero, nakatulog ka man. Mao ba? Og samtang nagtanaw siya ni mo, miss. Nito ba iyang luha? Unsa? Og asa naman siya karon? Kagani harang mibiya. Kung mamaayon ako, bayran ko siya. Sa iyang nahimong tabang diri nako. Partandi. Oo nga no. Adon ako. Lupad, oy, way naghawid ni mo. Kung sabay buhaton ako. Para maluwi ka. Layas na, sa muka ni mo. Pag home service na. Dili na ako mag-home service, Andi. Nga, magunsa naman lang ka. Dili home service. Manulis ko. Uy, bahala kas kinabuhi mo, eh. Ang piingiin taon. Ang atong umaabot nga anak. Akalich. Saman, gusto ka punan ako? Ha? Punan ba na ako? Ande, naon siya la naman na, uy. Gipatiran mo man na si nga ni mo, si Chris. Wala, uy. Nahagbain taon. Kung na iti mailhan nga bayot ginanda ko. Do, bangon do. Salamat, nanginday. Papatid man lamang pud ka, uy. Sabot ra ko nanginday. Basin og subo sa bata. Ha? Sa ka? Pero, wag ko ma-discourage, Partandi. Maningkamot ko. Nga mamahimong responsableng amahan sa atong anak. Unsa?
Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Tana si Chris, ande. O nang Inday. Ay, apod palapi, ay. Nang Inday. Naningkamot ba si Chris, ha? Sa iyang mga lihok og sinultihan. Naningkamot siya nga mausab gayod. Mausab ang dagan sa iyang kinabuhi. Da, bisa mag-unsa pa na siya ng Inday, bayot gina siya. Oh, bayot, pero amahan pa nas imohang umaabot nga anak. Nang Inday. Miss Babes? Unsya naman ka? Okay na ko manang Inday. Tangkod gyud nga usa ka semana ta dinhi sa ospital. Mugawas na ko. Ay, salamat intawan. Salamat sa ninyo manang Inday. Sa inyong pagsakripisyo ug bantay nako. Ay, ayaw ka nagkwinta, Miss Babes. Oy, kay amo man ka ng trabaho. Dili lalim nga masakit ang dinggi uy. Ay, buang manggayod ka ng lamuka, oy. Wa gayo kipili. Nagtuo ba ko og bata ray madutlan ni anang dingge? Oy, lakip man di ay ang dagko. Nanawag ko sa barangay, oy. Ako nang request sila si Ma'am Joy Cabrera. Og nag-meeting na sila dito. Labing maayo. Nag-search and destroy sila sa puyanan sa lamok. Gibombahan nilang puyanan sa lamok. Salamat intawon. O ako na sang gipangyabo katong mga lata nga adunay pundong tubig, Inday. Ang mga butilya dito o ang mga pipila kaligid nga gibutang dito sa garahe. Akong gipanguhad ang mga tubig o gipang-isprehan ako. Kinahanglan gyud nga limpyo permi ang palibot pa ng Inday. Oh, Miss Babes. Nang Inday. Oy, ande. Maya kimi abot ka na. Nya unsa naman ang si Miss Babes? Ay, nakagawas na intawon. Ay, salamat in taon. Oh, di ara ay. Napaingon dire. Ay, salamat. Lagsik na kid siya. Nang Inday. Ato na ta? Oh, sige, Miss Babes. Salamat ka ni abot ka Andy. Okay na kid ka, Miss Babes? Oo Andy. Okay na ko. Nya, mo diretso na kita og uli, Miss. Dili pa. May atoon ko. Kuyog, me? Kuyog mo. Maayo kay dako ni nga taxi, premium taxi. Dali na mo. Okay. Ang sada ninyo, miss? Andy, ato ta silang Franco. Okay. Ato ta sitio Mayupay. Sa Biliano Street, Kiyot. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.